Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Pun ang baso, Franco. Pun as bino. Bida. Ay, padasi mong gibati. Pasag diragod ko. Bida. Init kayo mong gibati, di ba? Sobra pas init. Pabugnaw na to na. Away, tati ka. Unsa? Mukanta ka? Ako'y pobreng alindakaw. Sa huyuhoy gianod-anod. Nangitaog kapanibaan ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Kung ako ang papilion sa kasalog taban-taban, gusto ko ang taban-taban kay way gasto ang ginikanan. Oh. Ikaw po. Dalian rin ang katawon. Buang gabi ni mo, Franco. Po. Tawa mo ka. Nalingaw ko ni mo. Lingaw ka? Nalingaw ko. Bisan ugwa kayo ko makarelate sa mong gikanta, pero in fairness ha, nalingaw ko. Sige, okay na. Lingaw ka ka. Nagsay mong uta. Ay, Franco. Nagtuo man gitingali ka no nga. Kay amo ko ni mo, may kwarta ko. Nagtuo ka nga, wakay problema. Sabot ko anong kinabuhi, Ma'am Babes. Tanan, pulos doon ay problema. Ako gani, problema ko sa kong nanay. Franco, Oh, problema ko. Kung doon na ba'y taong napasipang nanay. wa pa'y gipagawas nga findings ang kapulisan? Opa. Opa, Miss Babes. Sigot na. Karong panahon ng mukaon ka. Hindi gamay ka to yung kaon na. Nya bino ng ginom ni mo. Sige. Mga unta, Franco. Ha? Kisaw ka na ko? Ano di ay? Oo, kung kigdungan ka na kong kaon, okay ra ko. Pero maiko kong tali mo. Sulugoon ko tali yung kigdungan ka na kong kaon. Sus, ayaw gina ko daw na agod. Dungan tagkaon. May arba ng balbakuwa eh. Iko ko ni. Nagara pa na kunod. Mukaon ako. Inday? Oy, Franco, nagda ka naman gud ni anang platong panaksan. Oh, basiyo ni na. Napay sobras balbakuha? Na, wag ginabilis balbakuwa nang eh. Mao ba? Nahurot ninyo? Oo na, hurot yun. Daan pa gyud ko. Ikaw gyud ang nakaam-am kang Miss Babes. Kuan lang na, ako sing ipasabot nga kung lalaki ang problema niya, problema sa uyab, share ni ingon nga, daghan ng uyab niya, nga sa ato pa, di problema, di ba? Gusto ka, pero naghilak-hilak man. Gool taon kay siya nga, doon may babae, GC. Maulaki. Giingnan ako siya Franco. Ayaw paghilak. Ang luha ra ba mao ang labing gayud nga mahal nga liquid. Kay 1% ni ana tubig, pero ang 99% ni ana emosyon o pagbati. Mao, stogyo ka lang. So namaman nimo. Ay, oo taon, namaman kita. Pero onya nakaexplikar ka. Ah, Nakatiga ka na ba niya? Ha? Nakapanguyab ka? praktisante ka nang? Saba da Pagpa na doon. kayo, Hindi ko kaliktok siya ng tubangan, oy. Tungkol kay Murag. Mahilis na nga, ikaw kung misplikar ko niya nang hindi. Tuga-tuga ka. Praktisan pa ko nimo. Kulhanon kam deng dako. Bitaw nang, di ko makaakos kung amo anak ng inday. Yun na, balikon na ko siya, ha? Ako nang gipisa ng imong baso, Franco. Di lang ko palabi, Miss Babes, ha? O ikaw, pahuway na? Gusto ko uminom. Nakakaunagod ko. Sige. Inom ta. Franco, Oh,
Hindi. Naunsa naman ka na siya? No, ko nang sakto na kita, nakatuog na. Sakto sa tama. Nakatog raman in town ka na, oy, nga nagsandig di asling kuranan. Bitaw. Bantayan lang din ako nang. Oy, di tingali maayo, Franco. Ha? Ibalhin ka na, oy. Isud ka ng babayhan na siyang kwarto. Unya, di naman ni makalakaw. Dagamig na inom. Kasayon. Kung di makalakaw, pues, imong alsahon. Oh. Og unya, ibutang siyang kama sa kwarto. Unsa nang hindi? Alsada yun. Ipahimutang siyang kwarto. Sige na, Franco. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Bida, di ka ni masuko taon. Kamatyo ni Elsa na ko siya paingon siyang kwarto. Dili, oy, sige na. Alsahan na ka ng babayhan na. Oo, sige. Pero ko isa. Sa ni mawa, oy. Imo ni suko. Gani. Alsahan na. Ihatod na sa kwarto. Okay, alsahon ako. Yun na. Oops! Uy, nangiday. Pagkakusgan. Gaan? Abli ang sipir sa short ni Miss Babe, so, probida. Sagdi na. Paliw ko Diyo sira. man na. Palihog taong kong siraan nila. Malupitan ni noon na. Okay ra na, oy. Ikaw na lamay sira ni anang iyang short. Inigpahigda ni mo niya sa iyang kama. Ha? Sige na. Ikaw na lamang. Oh. Lakaw na. Nakakuyugi ko din ang inday. Naunsa ka baya, oy? Ikaw na lamang ko dito. May buhaton pa baya ko diri dong. Sige. Aray ko. Oops! Kaya no rang gisap na ni Franco si Miss Babes, Abiertor ba ka tong zipper sa short ni Miss Babes? Okay na. Sira ng pultahan. Wasan mo yan to ng inday na maglisog ko ablis pultahan sa kwarto. Katuog siya mayo. Niya ko siya. Butan na ako sa kama. Oops! Hindi ka piyot siya sa kong liyo, pero nagpiyong iyang mata. Buwang na niya. Nagapot ang masikaping. Sige, gyapon si kapyot ako. Tatangan pagkara ko iyang kamot. Pero, tingaling makamatanuan. Pasagdan lang unan ako. Yawan sa man, nakontak? Dili ka makontak. Off tingali yung cellphone. Tingali. Unattended man. Busy tingali, oy. Unsa man sige bisihan niya, oy? Tingali doon ay daghang gisugo si Miss Babes niyo. Mao ba? Pamangmukawa si Franco gikas kwarto Miss Babes. Nadugay man. Hala na nga hubog ra ba kadto sila. Ba ka to nag-uban na lang og pangatog silang duha. Pagkaswerteng Franco. Bisag yun sa nagkukontak na yun, ni naging magkontak na ako. Marag mo na dyan kung kilikayan sa hingpit babes. Pero sayod ko. Ako pagyapang tagyas yung kasing-kasing. Sayod ko in love ka na ako. Kung dili ka makaantos, hangtod-sangtod, nga di kita magkaulit. Kapag siya mo mas pagkapyot sa kong liyog na. Masimot na akong iyang ginanawa. Hagkan ka ako ni. Natugkad ang among mga apel. Ukupan ka ako ni siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.